Hi guys. So may buntag. So update diri guys sa Bohol Panglao Airport. Na usa ka airline na pod ang naglanding no kani ang TCS World Travel. So usa ka ang ilahang tumong sa pagbisita. Usa ba kini mao ba kini ang sunod nga airline or airways nga mobiyahe diri sa Bohol, no? So kani base sa akong record ning biyahe kini gikan og Anchorage or gikan og Miami, biyahe og Anchorage, then Tokyo, Japan, then Japan to Cebu,